Jeremiah chapter number 2 and verse number 19. Thine own wickedness shall correct thee, and thy backsliding shall reprove thee. Know therefore and see that it is an evil thing and bitter, that thou hast forsaken the Lord thy God, and that my fear is not in thee, saith the Lord God of hosts. Saya, ang imong kaugalingon nga pagkadautan magtulid kanimo, o ang imong pagsuki mobadlong kanimo. That word pagsuki is a translation of backsliding, meaning rebelliousness. Pagsuki mobadlong kanimo, busa, hibaloi og tanawa, nga kini uskadaot nga butang og mapait, nga ikaw misalikway sa Ginoo nga imong Dios, o nga ang akong kahadlok wala diha kanimo, nagiingon ang Ginoo nga Dios sa mga panahon. Now go with me to Proverbs 14 verse 14. Proverbs 14 verse 14. Proverbs 14. Proverbs 14, verse number 14. Kunanas, amen? The backslider in heart shall be filled with his own ways, and a good man shall be satisfied from himself. Ang masukihon diha sa kasing-kasing mapuno, pinaagi siyang kaugalingon nga mga dalan, o ang uska maayo nga tao matagbaw gikan sa iyang kaugalingon. Title of my message this morning is just one word. Two words put together, but just one word in the Bible. Backsliding. Backsliding. Kini nga pulong common kayo gamiton sa mga Baptist diri sa Pilipinas, gamiton po sa US. So, this morning, magsulay ko magpa-adjust sa atong hunahuna gamay kabay nining apulong nga backslide kay alang sa daghang Kristohanon ang backsliding pus ka gamay nga butang. Dali grabe kayo. Mag-backslide ko gamay dayo mo balik sa Ginoo. Kana nga attitude, kana nga batasan, common kaayo diya sa hunahuna sa tao. Basi mag-backslide ko gamay? O biyat ko sa Ginoo, mag-undang sa church. Kadyot lang, pipila ka si mana bulan, dayo mo balik ko sa church kiapon. This attitude of, I've always got the choice. Kanunay na option, pwede kong mag-backslide. What a terribly sad, wicked, selfish way to think. Basi nung uban nag-backslide, pwede pod ko. I want to help us understand what God thinks about backsliding. Magsulay kung mag-adjust sa atong hunahuna, kabayan nining idea nga, mag-backslide ko kadyot. So this morning I want to talk to you about just that one word, backsliding. Backsliding. Magampo ta, dahil ko mo makalingkod para sa mensahe karon. Father, thank you for today, Lord. Thank you for your goodness to us. Now, God, I pray, Lord, you give me strength this morning. I pray you'd help my voice. You know, my voice is weak. I pray you'd be with those who are not feeling well. I pray you'd be with Nana in the hospital. Thank you, Lord, for improvement there. Pray, Lord, that very soon she'll be able to go home and be able to come back to church, be with us again very soon. Lord, I pray for Gillette and Michael and others who have not been feeling well. I know there have been various things going around. Please, dear God, bring healing. But for now, Lord, would you please give us grace and strength to focus on the truth of your word. Please, dear God, help me as I preach. We love you, Lord. We pray in Jesus' name. Amen. Pwede mo maglingkod. Ang pulong backsliding or backslidings, makit-an diha sa English King James Bible 16 times lang. Pero, ang pulong backslider, makit-an ra sa teksto nga atong gibasa karong buntag. Kuman kayo nga akong gihis ko ganyan, kuman kayo nga kami, kita nga mga Baptist mo gamit sa pulong backsliding.
backslider, nagpasa mong tao nga nagbiyat na sa kapabuton sa Diyos, kabalo siya sa isaktong dalan, pero nagtipas na siya, nagtuyo siya, nagbiyat sa plano sa Diyos para sa iyang kinabuhi, nagbalik sa kalibutan, o basing naggukod sa kwarta, or bisan nun sa rason. Kita, common kayo mo gamit sa pulong backslider. Oh, siya, uska backslider, gikan sa mong church. Mag-ampot ta para sa mga backslider. Pero sa Biblia, kanang pulong gigamit one time lang. I'm not saying we should not use it. I'm just saying only once do we see the word. O kana, makita na to diya sa Proverbs 14:14. Pero sa dali pa ta mo basa sa Proverbs 14:14. Kanang ko bumalik sa Jeremiah. Kaya diya sa Jeremiah chapter 2, go there with me, atong first text verse. Diya sa Jeremiah chapter 2 verse 19, ang Diyos mo hatag kanato sa uska simple nga klaro nga pagpasabot sa pulong backslide. What, according to the Bible, does it mean to backslide? Ki-translate sa Bisaya nga suki, pero ang paspo sa suki mas lapad kaysa pulong backslide sa English. They are definitely related. Wala ko naging nga sayop ang pagka-translate, pero mas lapad ang meaning sa suki kaysa pulong sa pasabot sa pulong backslide sa English. Jeremiah chapter 2 verse 19. Kunana sa amen? Thine own wickedness shall correct thee, and thy backsliding shall reprove thee. Know therefore and see that it is an evil thing and bitter that thou hast forsaken the Lord thy God, and that my fear is not in thee, saith the Lord God of hosts. Ang imong kaugalingon nga pagkadautan magtulid kanimo, ug ang imong mga pagsuki, that's word backslide, pag-backslide, pagsuki, mubadlong kanimo, busa hibaloe ug tanawa nga kini uskap dautang nga butang ug mapait, nga ikaw misalikway sa Ginoo nga imong Dios ug nga ang akong kahadlok wala diha kanimo, nagiingon ang Ginoo nga Dios sa mga panahon ay pipila ka butang makita na to dre. Pero ang pinaka simple, unsay pasabot sa pag-backslide? Ang pag-backslide maong decision sa usa ka taong nagkaila sa Dios. Sa pagsalikway sa Diyos, kay nailaing butang nga mas ganahan niya. That's what it means. Mas pilion niya kini sa kalibutan, bisan kwarta, or uyab, or lingaw-lingaw, or bisan unsay laing, mas pilion niya kani kaysa Diyos. So mosalikway siya sa Ginoo aron makaangkon niya na. But I would like to point out, God connects it with wickedness. Dali kamay, he says, ang imong kaugalingon nga pagkadautan magtulid kanimo og ang imong pagsuki, imong pag-backslide. God calls it wickedness. God calls it bitter. Pait. God saying it's bitter to him kung gisalikway siya sa iyang kaugalingong katawhan. We say in English, that's a bitter pill to swallow. Pait kayo ang tambal. It's not tambal, it's poison. And then he says at the end, ang akong kahadlok wala diya kanimo. Nga naman ang tao mag-backslide, wala sila nahadlok sa Ginoo. Wala na gato nga siya muhukom sa sala. Wala na gato nga ang bunga sa ilang mga decision mo muapas kanila. They don't fear God. But what is backsliding? Ang decision sa pagbiya sa Diyos kay nailaing butang nga mas nindot para nimo. That is backsliding. Now, let's go to our second text verse and see what God tells us about the backslider. Unsa ba atong nakitaan diri sa Proverbs 14 kabahin sa backslider? Nakoy tulo ka punto kikanining a verse. What can we learn about the backslider? Proverbs chapter 14, verse 14. Kunana say amen? I'll give you another second. Kunana say amen? Here we go. The backslider in a heart shall be filled with his own ways, and a good man shall be satisfied from himself. Ang masukihon diha sa kasing-kasing mapuno pinaagi sa iyang kaugalingon nga mga dalan, o ang usa ka maayo nga tao matagbaw gikan sa iyang kaugalingon. Una sa tanan, ganang kung mamatiktan ninyo sa phrase, masukihon diha sa kasing-kasing. Statement number 1,
Are you ready for that? Ang pag-backslide, I'm going to use the word backslide kay mas klaro para nato karon. Ang pag-backslide magsugod diha sa kasing-kasing. Ang kasing-kasing ang madani o ang kasing-kasing ang mag-decision nga mobiya sa Diyos. Ang pag-backslide magsugod diha sa kasing-kasing. Now listen to me very, very carefully. Naiusa lang karason nga ang Kristohano mobiya sa Diyos o mobalik sa kalibutan. Usa lang karason. Tungod kay ganahan siya. That's it. There is no other reason. Kung ikaw, listen to me now this morning, Truth Baptist Church. Say, Pastor Mike, wala tao dali magplano mag-backslide. I don't know, but I'm just going to preach the message God gave me. Kung ikaw mobiya man sa Diyos, kana nga decision magikan man sa imong kasing-kasing. Makabasol ka ni bisan kinsa or bisan unsang kahimtang, pero kini man ang simpleng kamatuoran, ang taong mag-backslide, magabutyag lamang sa tingwa sa iyang kaugalingong kasing-kasing. You leave God not because you have to, but because in your heart, you want to. Mobiya ka sa Diyos, dili tungod gipugos ka, apan tungod diha sa imong kasing-kasing, kanaman ang imong gitinguha. Kanamong rason nga diha sa Proverbs 4 si Solomon nagpasidaan nga kanato nga magbantay sa atong kasing-kasing. Turn there would you please, Proverbs chapter 4 and verse 23. Proverbs chapter 4 and verse 23. Proverbs chapter 4 and verse 23. Kunana, say amen? Keep thy heart with all diligence, for out of it are the issues of life. The word issues means kana nga mag-agos, mag-gikan nga mag-agos gikan sa. I don't know how to quite say it, but issue means come from within and flow out. So what is he saying? Everything in life, every decision, every word comes from your heart. Bantay ang imong kasing-kasing uban sa tanan pagkugi. Kay gikan niini, gikan sa kasing-kasing ang mga linugdangan sa kinabuhi. Ang pulong linugdangan, medyo lalong sa Bisaya, I'm not gonna wrestle with this. It just means flows out. Moagos or moagas gikan sa sulod. That is linugdanan. It more like drip out sa Bisaya. But I want you to notice the word bantay. Ang pulong bantay nagpasabot nga maggwardya, magprotektar, magparalipod sa unsa man sa imong kasing-kasing. Nganuman nga ako kinahanglan maggwardya sa akong kasing-kasing, for out of it are the issues of life. Ang tanan decision sa imong kinabuhi magikan sa imong kasing-kasing. You do what you want to do in your heart. Ang pinakalig-ong Kristohano ni ining yutaa, pohon-pohon mo biya sa Diyos kung dili siya mag-protector sa iyang kasing-kasing gikan sa pagdanay nining dawtang kalibutana. Kanamo ra sa magwali ko kabayan sa mga salida, kabayan sa kalibutan nga music, kabayan sa dawtang mga higala, kay kanang tanan magdani sa imong kasing-kasing, o kung imong kasing-kasing madani na, pohon-pohon imong tiil mo sunod sa imong kasing-kasing o mobalik ka sa kalibutan. I'm simply saying this morning, ang tanan pag-backslide, magsugod diya sa kasing-kasing, mobiya ka sa Diyos, tungod lang ganahan kang mobiya sa Diyos. You do it because that's what you want, and you don't care who it hurts. This morning, I want you to notice the selfishness of the backslider. Karong bunta, ganang kong mamatiktan ninyo ang pagkadalo sa kasing-kasing sa backslider. Ang backslider naigugma sa iyang kaugalingon labaw sa tanan o kana makit-an diha sa iyang pangbuha. Naigugma siya sa iyang kaugalingon labaw sa iyang Diyos.
Labaw sa iyang church o iyang pastor. Labaw sa mga nauhala nga kinahangan pang maluwas. O labaw sa iyang kaugalingon nga mga anak. Nga anak karon or mobot pa sa umaabot. Ang backslider walay paki. Kung kinsa man masakitan, pinaagi siyang mga decision, basta lang makuha niya ang gusto sa iyang dalong nga kasing-kasing. The backslider in heart. The decision comes from the heart. You do what you do because you want the world o what kay pakikin sa masakitan. Paminaw na ko karong buntag. Ang mga backslider hanas kayo sa pagpamakak sa ilang kaugalingon. Maghimo-himo sa mga rason, magbiya ko sa Ginoo tungod ni ini, silang tanan mga baka. Mobiya ka sa Ginoo tungod na guma ka sa imong kaugalingon labaw sa Dios ug labaw sa tanan lain. Dalo! Pagkaulaw sa backslider nga mo salikway sa mga tao na igugma niya. Mo salikway sa Ginoo nga namatay lang kaniya tungod ganahan siya sa unsa ba? Lingaw-lingaw. Kwarta. Uyab. Tautang salida. Unsa ba? Unsa sa ingong importante nga buot ka mo sa likway sa imong kaugalingong maluluwas aron mo angkon niya na. Unsa kang klase sa tao mo biya sa imong Ginoo aron nay temporary nga uyab. Aron pwede malingaw-lingaw diha sa daotang kalibutan. Saying this morning, backsliders are selfish. Don't lie to yourself. You're selfish if you leave God. Pero bisan unsa man ang mga alibay nga imong gamito na lang sa imong pagbiya sa Dios, kinit man ang kamatuoran, dalo ka. Naigugma ka sa imong kaugalingon labaw ni bisan kinsang lain. Wala kay paki kabahin sa imong Dios nga miluwas kanimo gikan sa kalayo sa impierno. Kung mubiya ka sa Diyos, wala kay pakikabayan ka. Kung mubiya ka sa Diyos, wala kay pakikabayan niya. Wala kay pakikabayan sa mga tao sa mong church nga nagsulay o tabang kanimo, nga nahigugmat nimo, nag-ampo lang kanimo. Wala kay pakikabayan nga ang tibok church ma-discouraged tungod sa imong decision nga mubiya sa Ginoo, wala kay pakit niya na. Unsang importante, ganahan ko sa akong gusto ta pagkadalo. Pagkaulaw. Ang backslider walay pakikabayan sa mga tao nga unta ma-share niya sa umaabot aron maluwas. Sorry kayo. Kinahanglan ka masunog sa impyerno kay ganahan ko mag-enjoy sa akong kalibutan hong lingaw-lingaw. Amen. I'm simply saying this morning, there are no good backsliders and no good reasons to backslide. Silang tanan, mga dalo. Ang tanang pag-backslide, magikan sa kasing-kasing sa hangol nga tao. Na naigugma sa iyang kaugalingon, labaw sa tanan. So just when the devil comes along and says, hey, gamay ra ka ni. You remember this, you're selfish. Not because you're tempted. Kitang tanan tintalan. Walay sala diya sa pagtintal. Ang tanan-tanaw tao ma-discourage, maluya, matintal, kay tao pata. Pero kung mag-decision ka, mubiya sa Ginoo, mubiya sa mga tao, nagtabang nimo, nag-ampo para nimo, talo ka. Walay laing pulong. O naa, hangol. I like the word hangol. Ang tanan pag-backslide, magikan sa kasing-kasing sa tao nga dalo. Kabalo siya sa kamatuoran, pero mag-decision siya na mubiya sa Diyos aron mukuha sa iyang gusto. Number 1, ang pag-backslide magsugod diha sa kasing-kasing. Gillette, if you put it underneath here, pagkadalo sa pag-backslide. While she's writing that, let's go back to our text verse this morning, Proverbs chapter 14, verse 14. Proverbs chapter 14, verse 14. Proverbs chapter 14, verse 14. Kung na say amen?
the backslider in heart shall be filled with his own ways. Ang masukihon diya sa kasing-kasing mapuno pinaagi. I think we go straight to mapuno sa iyang kaugalingon nga mga dalan. I think we do pinaagi or not. Mapuno pinaagi sa iyang kaugalingon nga mga dalan. I said number 1, ang pag-backslide magsugo diya sa kasing-kasing. Pagkadalo sa pag-backslide. Number 2, kanang kung mamatiktan ninyo ang pulungan, iyang kaugalingon nga mga dalan. Kinsa ang magpili sa dalan sa usa ka backslider? Siya mismo. Statement number 2, ang backslider mao ang nagpaandar sa iyang kaugalingon kinabuhi. Ang backslider mao ang nagpaandar sa iyang kaugalingon kinabuhi. Naglakaw siya sa mga dalan nga iyang gipili. Wala siya'y labot kabahin sa paggiya sa Diyos. Wala siya'y pakit kabahin sa paggiya sa Diyos. Siya ang nagdesisyon kung unsay maayo lang sa iyang kinabuhi. First, we saw the selfishness of the backslider. Here we see the arrogance of the backslider. Arrogant, mapahitason. Ako man nahibalo kung unsay mayo alang kanako. Dili ko kinahanglan nga si bisang kinsa mo pakita kanako sa saktong dalan, ako lang nahibalo kung unsay mo himo kanako nga malipay. Pagka hitason sa backslider. Ako makasulti kaninyo sa rason sa kadaghang sa tao nga dali interesado nga magsimba. Wala sila nagato nga gikinahanglan nila ang paggiya sa Dios. They just don't think they need God. Kaya na ako. Kabalo ko unsay mayo. Pagkadako sa ilang kumpiyansa, sa ilang kaugalingon, pagka-bright. Siyempre nailain naglakaw sa ilang kaugalingong dalan, pero lahi ang akong kayamtang kay mas bright ko kay kanila. Sila naguba, pero ako mas bright. Really? Kini mga backslider, sila ingon ka-bright nga dili sila kinahanglan sa paggiya sa Diyos. Or at least that's what they think. Ang ilang favorite song, mao kini. Kaya nako, kabalo kong kaya nako, sayod kong nga paigo akong pagka-bright. Pagkamahitason sa pag-backslide. Can I ask you a question? Do you really think you know more than God? Nagatubag yun ka, mas dakoy mong kahibalo kaysa imong pastor. Nag-drive me sa Ozames last week. Sa Tuesday. Samtang nag-drive me, nainumdum ko sa panahon, na itaw atubangan na to, ug sakali lang nag-ana siya. Pero wala ko nakikita sa rason. Si Pastor Mike, unsay mong gibuha, nagsunod ko kaniya. Kaya makakita siya mas layo kay kanako. Does that make sense? Is that correct grammar? He could see further than I could? See, he was up at the top of the hill looking down, and I was still going up the hill. So dali ko makakita unsa nasa unahan. Pero siya makakita. So sadyang siya nag-ana, ako nagsunod kay wako kabalo, ug sadyang niabot min ay dako nga bangag. Delikado, pero kana. So tungod sunod ko kaniya, naglikay ko niya nga dako nga bangag. Kino problema sa mga batanon? Hunahuna ka nga mas bright ka kaysa mga dako nga nag-una nimo sa dalan sa kinabuhi. No, you're stupid. Pastor Michael, pastor shouldn't say the word stupid. No, Christians shouldn't be stupid. Say, I don't like the word stupid. How about buang? Do you like that word better? That's the Bible word.
ang buangon nagasalig sa iyang kaugalingon kasing-kasing. Ako kabalo unsay saktong dalan. Ang tao sa mga mag-anat atubanin mo. Unsay problema niya. Kruprum! Diba? Why don't you just humble yourself and admit you need help? Have you figured out yet? Almost everyone you know has a bad marriage. Halos tanan tao na ilhan nimo, maot ang iyang kaminyoon. Pero ikaw, dali kinahanglan sa paggiya sa pastor. Ikaw makapili sa imong kapares nga walay tabang, kay bright kaayo ka. Kaya nimo, kaya nimo. Ang question, kaya unsa? Makaguba sa imong kinabuhi. Building a good marriage is like building a house. You need training. You'll notice, I didn't hire you guys to design this building. Of course, I didn't know Brother Nahum back then, so... Si Pastor Mike, nga naman wala ka nag-hire na ako. Because I don't trust your engineering abilities. You don't like us. No, I don't trust you in the area of engineering. If you go to school and learn how to do engineering, then I'll think about it. Diba? But you're going to try to build a marriage in the middle of the battlefield of life? Naay atake kanunay o wala kay tabang, walay paggiya, hununa makatukod ka sa mayang kaminyoon. What is wrong with you? We need guidance. Kinahanglan ta sa pastor o espirituhanong pangulo. And it's not just marriage, but that is the big one. Daghang batan o muguba sa ilang kaminyoon, sa dali pa nagsugod. Go ahead, pwede mag-uyab-uyab daghang man. Sa dali pagyud ka magkasal, nagubadaan. Now, God can help. Makaayo siya. But it's going to take a lot more work. Said number 1. Have we written the follow-up yet? No, we haven't. Pagkamahitason. Wala pa, di ba? Yeah. Pagkamahitason sa pag-backslide. Number 1, ang pag-backslide, magsugod diya sa kasing-kasing. Number 2, ang backslider, mao ang nagpaandar sa iyang kaugalingon kinabuhi. Go and put that for me, Len. Pagkamahitason sa pag-backslide. Number 3, would you look with me at the verse again in verse 14, Proverbs chapter 14, verse 14. The backslider in heart shall be filled with his own, what's the next word? Ways. And a good man shall be satisfied for himself. Ang masuki on diya sa kasing-kasing mapuno pinagi sa iyang kaugalingon nga mga dalan. Statement number 3. Ang backslider dili gayud matagbaw. Let me read verse 14 for you again. You ready? Bisaya, ang masukihon diya sa kasing-kasing mapuno pinaagi sa iyang nga dalan. I'm sorry, pinaagi sa iyang kaugalingon nga dalan. It's not what it says, is it? It says mga dalan. I never noticed that until yesterday. It doesn't say dalan, it says mga dalan. How many is mga dalan? More than one. It's plural. Nakuha pangatana. I want you to think with me for a minute. Nakuha pangatana. Kung ang backslider nahibalo gayud kung unsay maayo lang kaniya, nganong mga siya makanunayon magsulay sa lain-laing dalan. Kung ikaw bright kaayo, nganong man wala ka nalipay sa first pass, sa pangitaang second, ikatulo, ikaw pa,
I'll tell you why. Nga naman ang mga backslider, magbalhin-balhin, daghang lain-lain dalan. Kaya wala pa siya natagbaw. Okay, let me give you some practical illustration. Nga naman nga may daghang lalaki, dari sa dapita nga magsulay sa droga, bisan dako kayo ang peligro nga sila mahimo nga addict, o buhon-buhon mapriso gyud. Dako gyud ang tsansa. Natingala ko dito sa jail karon, kini nga mga pinariso gikan sa Manukan, they are taking drugs inside the jail. We don't know how they're doing it, pero naitaw nagdala sa mga droga sa loob sa jail. It's going to be really ugly when the warden figures all this out. It is not going to be a happy day in the jail. Pero kano ko pangatana? Ngano man kini mga tao magdroga? Ngano man nga dili sila magpadayon lang diha sa ilimnon? Ang ilimnon po ang klase sa droga. Alcohol is a drug. It's the same thing. It's just a different method, but it's a drug. Mag-apekto sa imong hunahuna ron nakainindong nga feelings. Pero droga gihapon ang ilimnon. It is the introductory drug. Pero nga naman, dili sila magpadayon lang diha sa ilimnon. Droga gihapon pero dili bawal. Nganon dili siya magpadayon lang diha sa pag-inom. Kaya ang ilimnon walay gahom sa pagtagbaw. Ang ilimnon kana nga ilimnon magpamunga lang sa gana alang sa mas isog pa ng mga droga. Do you understand what I'm saying? I am not saying okay naman ang pag-inom. I'm asking, ano man ang tao mag-inom dayon hinay-hinay maggamit sa lain-lain droga? Wala ko kabalo sa tanang droga dari kabalo ko kabayan sa shabu o marijuana. Napod heroin dari. Na ba? Kabalo mo sa plong heroin, strong kayong heroin. Na fentanyl dito sa US karong isog yun, gamay, kung masayo ka, just sobra gamay, patay ka, diretso. Ang fentanyl. Watch now. Nga naman ang tao mag-inom, dayon mag-marijuana, dayon mag-shabu, uban pa. Kaya walay katagbaw. Magpamunga lang sa gana alang sa mga butang na mas isog pa. Hey, listen to me. Maglakaw siya diya sa yang dalan sa ilimnon. Dahil magbalhin nga ito sa shabu ug uban pa. Why? Ang backslider dili gayud matagbaw. Walay katagbawan nining kalibutan. Walay katagbawan. Ye are complete in Him. Mahingbit ta diha ni Kristo lamang, siya lang makatagbaw sa pinakalalong na tingwa sa imong kasing-kasing. Pareho sa ilimnon o droga, pareho man ang pagtanaw sa sexy pictures online. Kana dali makatagbaw kanimo. Kana magpamunga lang sa tingwa sa mga butang nga mas laway pa. Dito sa US, may daghang tao nga napriso para sa child pornography. Luod, laway, disgusting. Kung makaplaga ng tao nga na child pornography sa ang computer, mapriso siya 10, 15, 20 years. Ug sakto gyud. I'm not going to describe what child pornography is. It is evil. It is demonic. How is it that famous na tao dito sa US. Siya na ang advertiser para sa Subway sandwiches. His name was... I can't remember his name now. Pero tambok kayo siya. And then, he started eating at Subway. Naniwang na. It wasn't true. But sila nagpagkaroon nga naniwang siya tungkol nagkaon nini nga klase sa restaurant. But he was their advertiser. Pipila ka. Everybody knew who he was because nag-advertise. Nasya sa TV, bisan asa. Everybody knew this guy. Ang young face. Everybody knew him. He was arrested for child pornography.
O sa diyang gidakop siya, sila nagkuha sa yung cellphone, o na yung mga text sa yung cellphone, nagplano siya mag-ato sa usa ka island dito sa Caribbean, aron mag-rape sa mga babies, mga bata dito, not babies, mga children. How does that happen? I'll tell you how. Una, ang lalaki maglantaw sa sexy pictures. Dayon mas laway pa, dayon pornography, dayon mas hugaw, hangtod ang yang tibok utok na twist na as he tries different paths o di yun matagbaw. Are you listening to me? Pero manang pagpanguyab, ang pakig-uban lang sa imong uyab, dili makatagbaw. Kana magpamunga lang sa tinguha sa paghikapay. Okay, so manguyab lang me. Alright, Beth, I'll use you because wala si Mama. It's okay, come on, you're my only daughter here. Okay? So, we say, oh, wa Kristohano mi, so dali ni maghikapay. Just a story lang. Ayaw pagsulti ni pastor lang. Diba? So, mag-story lang, mag-chat-chat lang. Let me tell you something. Sa dali matugay, dali ka matagbaw sa pagtog-astorya lang. Ano mag Diba? Huwag sa dali madugay, kanapod, dali matagbaw. Sunod na paghalo, ayong kitang tanan kabalo sa katapusan. Diba? Kaya ang pagpanguyab, dali makatagbaw, magpamunga lang sa tinguha sa lain pa. Kanamong ras ng Diyos naghimo sa kaminyoon, arong walay sala diya sa natural na dalan sa relasyon sa lalaki o babae. Mahigugma ay magkasal, walay sala, walay mahay. Thank you, Beth. I've preached it many times and I'll keep on preaching it. Naghikap ko ni Ma'am Ruth sa makausap lang sa atong pinatibok panahon nga nag-dating o kanamang adlaw nga ako nagbutang sa ring sa iyang tudlo. Ako luhod na, I said, Ruth, and I opened the box, said, will you marry me? And she said, of course! Oh, wala. And she said, yes. Ako nagtingdog na, nagkuha ko sa ring. I took her hand, I put the ring on it, I let go. That was the last time I touched her. First and last. He said, oh, sobra kahayo, stricto ka na. Oh, pero wala ko'y pagmahay. Wala ko'y pagmahay. Kanang pinakanindo nga decision sa atong kinabuhi. Walay pagkampara. Si Ma'am Ruth, dili gyud musultin ako. Mas hanas akong laing uyab sa paghalukay. Halukay. It's never gonna happen. You know why? She never kissed any other boy and I never kissed any other girl. Now, kung nakay sayop sa imong miagi, dali ka kinahanglan kanunay maulaw kabay niya na. Pero okay naman mag-amen ka kung pa siya magwali. Arong batanong kabalo, sakto akong gisulti. Let's look at the verse again. Verse 14:14. The backslider in heart shall be filled with his own ways. Ang masuki hondiya sa kasing-kasing mapuno sa iyang kaugalingon nga mga dalan. That word filled there is not positive, it is negative. It means fed up. Masumulan. Fed up. Unsay pasabot sa sumol? Puno, pero wala gihapon natagbaw. Puno na walay katagbawan. Pagka-sumol sa pag-backslide. Gillette, can we put that on the board? Number 1, ang pag-backslide magsugod diya sa kasing-kasing pagkadalo sa pag-backslide. Ang backslider mao ang nagpaandar sa iyang kaugalingong kinabuhi. Pagkamahitason
sa pag-backslide. Ang backslider, dili gayud matagbaw pagkasumol sa pag-backslide. Paminaw na ko karong buntag. Listen to your pastor. Ayaw pagpalimbong sa yawa. Walay dalan sa pag-backslide nga may usa ka malipayon nga kinatumyan. Makabalik ka, kung mubot ka sa kinatumyan, magtilaw ka sa kapaitan, sa bunga, sa sala, makabalik ka sa Ginoo. Pero ang pagmahay na pa, mas mayo dali ka mubot dito. Kung nagsugod na ka sa dalan sa pag-backslide, balik na sa dali pa ka mubot sa kinatumyan. Galatians chapter 6, and we'll be done. Galatians chapter 6 and verse 7. Galatians chapter 6 and verse 7. Usahay ang mga Kristohanong, especially mga batanon. When I was in high school, naidakang batanon sa among church. Diyos na nilang kinikanan, pero rebelyoso ang mga batanon. I don't know exactly why, but there was a culture of rebellion in our youth group when I was in high school. And they would say this, it's my life. Kinanga akong kinabuhi. I can do what I want. That's true, you can. It is your life and you can do what you want. Kana man ang imong kinabuhi, tinuod. Makapili ka sa bisan unsang dalang nga ganahan ka. Pero ang imong, watch me now, ang imong gahom sa pagdesisyon, how do I say it? Your power to choose ends with the path. You don't get to choose the end of the path. Makapili ka, unsay dalan malakwan nimo, pero dili ka makadesisyon unsang katapusan sa dalan. Does that make sense? I can do what I want. Yes, you can. You can light a match and put your finger in the fire, but you're stupid. Makapili ka nga mobiya sa Diyos o maglakaw sama sa mga taong wala na luwas, pero mutumong ka, uban kanila diha sa kapaitan. Galatians 6 verse 7, be not deceived. God is not mocked. For whatsoever a man soweth, that shall he also reap. Ayaw pagpalingla. Ang Diyos dili mabugal-bugalan. Kay bisan unsa ngang tao nagapugas kana iya usab nga pagaanihon. God is not mocked. Ang Diyos dili mabugal-bugalan. What does that mean? Can I put it real simple? Wala gayoy tao nga moabot sa kinatumyan sa dalan sa pag-backslide o musulti. Ha! Sakto ko! Nindo gyud ni! Ang tanan tao ako mga kinikarang pastor ang uban, nag-warn ka na ako nga madaot man ko, pero okay naman ko. God is not mocked. You don't get to the end and say, ha! Told you, God! No, you won't. No, you won't. Mabot ka sa kinatumay mo, sulti. Okay. Pangitaon ako ang laing dalan. I have a better suggestion. Pangitaon Ginoo. Balik na nga to sa Diyos. Siya mo daw kanimo. The problem is, dakog yung garbo sa mga Kristohanon. Magpili sa ilang kauliong dalan. Mabot sa paing ng katapusan, tayong pangitaan lang ang lain. Pangitaon Ginoo. Siya kablon sa isaktong dalan. Walay tao makabugal-bugal pa sa Diyos diya sa kinatumyan sa iyang kauliong gipili nga dalan. It doesn't mean walay tao mo bugal-bugal sa Diyos. It means when you get to the end, dili na ka makabugal-bugal pa. No one makes a fool of God. Sa katapusan, ang imong kinabuhi mo pruweba na sakto ang Diyos. Pinaagi sa saktong dalan o pinaagi sa dalan sa pag-backslide, you will support the Bible with your life. Si Pharaoh, nagsuporta sa pulong sa Diyos.
Ang Diyos nagpakita pinagi sa kinabuhi ni Pharaoh na siya ang Diyos na maglabaw sa tanan. Salamat, Pharaoh, sa imong tabang. But you don't have to be a Pharaoh. Dali ka kinamay sama kaniya. You can come back to God. Or better yet, ayaw pagbiya. Diri rako, di gyud ko mo balik dito. Diri rako, uban sa akong Ginoo, di na ko kalimtan. Asa ko nagikan, diri rako, diri rako. Huwag ka mong nanay pagmahay. Listen me, ayaw pag-usik sa imong mga sayop. Gamitat po ka na lang sa Ginoo. Siyempre, nag-uol ko para sa mga tao nga nagmahay karon, nasakit karon tungod sa imong miyaging mga sayop. Pero paminaw, ikaw naigahong nga ako wala. Ikaw makasulti sa laing Kristohanon. Ako nagtilaw sa pagsulti ni Pastor Mike. Sakto siya. Ako, dali makatingdog dire mo sulti ninyo, hey, I walk the path of wicked uyab relationships and ako ako'y mga salaog, nagbalik ko, mas mayong plano sa Ginoo. I can't do that because I never walked that path. But if you have, you can help me. Dali kinahanglan ta maulaw karon kabayan sa sala sa miagi. Siyempre, dali ang nga kita maghinambog kabayan sa sayop sa miagi, but we can use it. Let God use your past mistakes to help others avoid them. Tuguting ang Diyos mo gamit sa imong miagi mga sayop aron mutabang sa uban nga muli kay niya na. Whenever head bowed, every eye closed, dugo na mga ulo, di mo mata.